balita sa international. O karon sa Italianas mga balitang international, gibutiyag ni US President Donald Trump nga iyang gipahunong ang schedule na unta nga military attack batok sa Iran aron hatagan og higayon ang paden nga negosasyon alang sa posibleng kasabutan sa paghuman sa gubatali sa US ug Israel batok sa Iran. Mato di Trump, iyang gimanduan ang US military nga dili una ipatuman ang giplano nga opensiba apan andam kini nga moatake kung mapakyas ang maayo sa kasabutan tali sa duha ka habig. Wa pa inoy klaro kung tinud ba nga nay nakaplano sa maong pagpangatake o kausab may kumpirmar kung ano yung aktual nga preparasyon alang ni ini. Yabot ang maong desisyon umasab sa mga report ang Iran nagpada og bagong peace proposal ngadto sa Washington. Nagi sa Pakistan isip tig patunga sa komunikasyon sa duha ka mga nasod. Kasikas Express Balita. Cellphone Plus Gold. Mapalit sa mga butika sa inyong lugar.